gasunod na ning atong ebanghelyo gikan atong niaging adlaw. Ang mga tema mao gyud ang pagpangandam. Musta man mo ron, andam na? Andam na mo? Di ba? Ngutana gani ko tubag, andam na dili pa. Mao na siya. Ngayon sa may atong andaman, ang pag-abot sa Ginoo, ang pag-abot sa pamanhunon. Kitang simbahan, ang simbahan ba, kitang katawhan, gitawag taog asawa ni Kristo. Si Kristo gitawag og pamanhunon or bana sa simbahan, the bridegroom. Nya kitang simbahan, kitang katawhan na niapas kalibutan, kita ang asawa. Unya, karon sa atong ebanghelyo, gipakita nga ang mga dalaga nga moapil aning kasal, kinahanglan gidi ay nga dunay reserba nga lana. Ang way reserba nga lana, dili ilhon sa pamanhunon. Nga naman, di man musiga ang ilang suga. Kanang suga, ang meaning anang suga, di ba inigbunyag na may kandila, no? Kana sa inig kasal, nagyapoy kandila. Inigmisa, nagyapoy kandila. Ano sa may meaning ani? O kahayag, nga hayag bang kaing lugar, napatay suga babaw, nga nung magbutang pamanggitan ni. Giday mo ayaw na. Simbolo nis atong pagtuo. Ang kandila ba? Kanang magsiga, bisag ting adlaw magbunyag, siga ang suga, kandila, kay simbolo na sa atong pagtuo sa Ginoo. Nya kini diing pagtuo, kinahanglan ni siya reserve. Tanawa ang napuo man to sila ka berhin, kay sa una mga dalaga tawgon man nag-virgin. Karon ambot lang kang mga dalaga na to, no? Sa una basta dalaga ka, virgin yug ka. Karon sa iyong paminaw unsa man? Hinaot pa unta, no? Hinaot pa. Nya moto nga ang mga dalaga gitawag man nig wise virgins. Nga naa say foolish virgins. Ang katong foolish virgins, dalaga sila pero danghag. Muna dunag yung mga dalagang danghag, nasa mga dalagang maampingon. No. Ang mga danghag di gyud kasunod sa Ginoo. Mga danghag adto mosunod sa yawa. Muna diri sa atong unang pagbasa, di pa hinumduman ni San Pablo ang mga taga Tesalonica. Siya buutan naman mo. Makapahimuot naman mo sa Ginoo, pero ako lang gining klarohon, likay gid ninyo ang mga sala. Labi na gining sala sa pagpakighilawas, adultery. Mao na ang meaning anang pakighilawas, pero pwede ko na tawgon po nato nga sexual activity. Likayan, labi na gyud ang makasala nga pakighilawas. Mo to ingon kamong mga bana, kinahanglan gimong kamaumong makighiusa sa inyong asawa. Nya mga asawa sad ngadtos bana. Nya ang way asawa, way bana. Unsay buhaton? Magpuyo sa kaputli. Mo na panguan ni San Pablo kay ingon siya, wa gyoy tao nga nagpractice anang kaulag nga makasud sa langit. Ana, ninirong atong pundok, apil na ning nagwali, kinsa kay makasud anig langit? Isang kamo. Inyo sa kong idamay. Ay siguro magkita-kita rata sa impyerno. Wagi siguro. So, bisag naghuwat patas Ginoo, pero inigabot niya, wa nang atong pagtuo, wa na magsiga ang atong suga, di kita niya mailhan. Kay ang simbolo sa iyang mailhan nga tao, kana ra gyung naay pagtuo ngadto niya. Nya unsa maning pagtuo nga musiga? Ang atong pagsunod sa iyang pulong, dili sa pulong sa tao. Pulong Diyos Ginoo, niyang siya pangandam, ngandam kita. Nya unsa may atong reserve?
Si Santa Monica, naghatag siya natog nindot kay example. Kay si Agustin, way suga, naas kangit-ngit, hangtod niabot og mga 30 edad. Ang mga ginikanan karong panahon na dali kay matintal sa ilang anak. Di ba? Dayog yaw-yaw, dayog kasaba, inigyaw-yaw nimo, napakay pagtuos Ginoo. Apawong. Inig pangusi nimo sa imong anak, inig hapak nimo, kay imo kunong disiplinahon, napakay pagtuos Ginoo. Nagsunod pa kasi iyang pulo nga, paghigugmaay ka mo, wa na. Si Monica, wa gyud, wa mo kusi, wa manghapak, wa magyaw-yaw ni Agustin. Unsa may iyang reserve, parang iyang pagtuo musiga, nga di gyud mapawong. Unsa man? Hilak ug ampo. Hilak, luha. Luha ba? Hilak ug ampo. Tistingin na ninyo gamit. Anang hilak ba ug ampo? Hadi mo ganahan? Epektibo kay nga naman inighilak nimo ang imong kasakit muluag kanang kabugat sa imong dughan muluag nya ampo dayon ka imo ding isurrender ngadto sa Ginoo ang imong kasakit. Igo dayon sa pulong ni Kristo, come to me all of you who are heavily laden and I will give you sa sumbay na Rest. may kay mo musumbay nya nganong adto magibutong latos disiplina kuno di na pwede karon gani gihimuan maginas kalibutan og balaod, physical abuse sa children, pwede ka presohon bisag ginikanan ka. Ang kalibutan gani miila ana, pero kita dili lang tungod kay presohon ta, kung dili ang akong kasuko aning tawhana, aning bataa makapawong sa akong pagtuos Ginoo, sa akong pagsunod sa pulong sa Ginoo. Naingon ang Ginoo, lato sa inyong mga anak. Naingos Kristo? Wala. Mga ginikanan, latusa ang inyong mga anak. Naingon? Wala. Wa, oy. Ang sa may gingon? Wa man sa may higugma agyod ang inyong mga anak. Si San Pablo niingon. Ephesians chapter 5, man siguro na, mga ginikanan, ayaw palaguta ang inyong mga anak. Kay basig mawad-an sa paglaom. Ayaw palaguta ang inyong mga anak. So kung nagduwa nag-computer, ayaw palaguta, ayaw i-off ang wifi. Og nagduwa na diha, nga malipayon kaayo, nya ang ilang giduwa, kandila, gaduwa sila kayo, gisilaban ang imong kortina, ayaw palaguta. Tangtanga ang kortina, ibutang dito sa silong, dito pa silabi nila, aron dili maapil ang imong balay. At dong tiwasag silab dong ha arita diri sa silong siya ngano man ma ingon siya nga ugari ka diri mo abot man is kisami nya igabot kisami di na man nato mapawong ana de na mabade ni akong gibuhat ma masunog man atong balay siya bad na so diri na lang silabi ang kortina siya unsa pa may atong kortina siya wa na maghuwat na puntag makapalitag kortina siya napatay mani siya wa na sad. Sa unya, unsa may itong kanon, wa na sad. Sa sunod atong bata, di na ito mo silab sa kortina. Ato na sa ito inyong mga papel. Kanima, papel na lang akong silaban. Sunugon yung inyong balay ba? Hindi lang yung ka masuko. Imo lagi siyang, kaya mapahong man imong pagtuo. Mausa na ang pare, no? Ingon nato nga, palit mo aning ato mga slots. Unya, magduko-duko ra. Di gin mo ingon ang pare. Nahong ni mga tawhana, ligaan, di gin, duko-duko lang. Di dyo kumuha na, mingon ra gyud ko, sige lang, hilakan talang gini. Ampuan ta gini. Wala to. Pabagaan ko ni akong tuhod, magluhod ko dito, mahurot ng tanig kahalin, ang slots, Ginoo, mahal nga birhen, para rabanis pagtukod sa imong kapilinha or kapilya. Nay nangutanan ako, padir unsa man ang kapilinha? Ako ra ba sa duwa sa ko kahibaw? Unsa man tinuod ning kapilinha, no? Chapel man din na siya or oratory. Lugar wa chapel ba? O na Chapel of Our Lady of Fatima. Dili na siya dako nga church, chapel. Pero kanang chapela mas dako pa sa dani, murag kaduhaon tingali ni ang lugar. Amora na yan chapel. Halin ka na, mahurot ka ni. Hilakan talang ni. Di lang kita suko-suko. Unay una ha, ayaw pag nga ang pagtuo. Nya unsa may reserve
sa 10 virgins. Sa may ilang reserve, ang ilang lana. Unsa maning lana, musiga ng lana, dili. Nagsigawa. Wala. Ang lana ba, nagsigawa? Wala. Wow, eh. Gakinahanglan ay isang pabilo. Una ni mo pasigaon. Pero ang lana lang gid mismo, di man na magsiga. So, unsa man na siyang wa magsiga nga naa nato. Ano bang dili makita ba? Pero ni ana nimo. Nga mao na hinungdan nganong musiga nganong mudanag ang imong pagtuo. Unsa may naa nimo ron nga kuan? Pagsalig. Mao na siya gitawag og personal commitment. Kana bang ikaw mismo mosaad kas Ginoo, ikaw gyud mismo ayaw pag-agad anang imong tupad. Asawa, mo commit ka nga puy-an ko ning akong pagkaasawa, Lord, hangtod ko mamatay. Personal na nimong commitment. Puy-an ko ning akong pagkainahan, ang kining akong pagkaamahan, hangtod ko mamatay. Ug naa ka na nga maong commitment nga naa na nimo, bisag ka ng imong bana, mangabit na, mangulata na nimo, singhagan ka ana, di gyud ka matarog. Kaya nga naman, di naman kay commitment, maging sino ka man. Ana, hangtod sa kamatayon, puy-an ko ni. Ako sa akong pagkapari, ug na ako'y personal commitment, nga moingon ko, puy-an ko ni akong pagkapari, Lord, hangtod ko mamatay. Bisag unsa pa'y mahitabo, hangtod ko mamatay. Puy-an ko gini, magpari gyud ko. O, bisag, unsaon pa kog tintal. Panagsara gyud ko matintal. Di jud ka matintal, oy. Kaya nga naman, naman kay personal commitment. Kita ra ba kusog kita mamasangil? Ang ahang manggod pa dir, ang ahang mansad, magpabiling kong kan, ang ahang mansad, nangabit naman na siya, wala naman na uli-uli diri, ang ahang ako maghuwat kuswa. Ano? Ang ahang mansad pa dir, di ka makapangasaba, nga purti mo sang siawa ni akong mga anak, di pwede pa dir, ipamasangil ba? Ana, usahay sad, maingon sad ka, sus, mabalaan kita, umutambong tas misa ni Pope Francis, ni Pope John Paul II, sus, nakaadto ko dito pa, sus, ninduta yun. Imo lang yapong ipasangil sa mga tao, ipasangil ni mo sa lugar. Ni adto ko sa shrine sa Our Lady of Fatima, sus, ninduta yun. Ni adto kong simala, sus, na-bless yun ko dito. Imong ipasangil anang lugar, ang imong pagtuo, aron mabuhi, patay ka diha. Nyagwa na ka dito simala. Wa na ka dito sa kay na-close na. Ato ka, di nakakatog Fatima, di nakakatog Lourdes, di na gani kakasimba, kay quarantine na sa tadin unsa may tabo nimo? Magsigil ko, gimingaw na ko, mamatay jud ko ani, ma-stress jud ko, kay wa na ko kasimba. Anaran nimo di salig dili oy, ang personal commitment di anas kasing-kasing. Nay usa ka obispo dito sa China, gipriso siya kay tungod na belong sila sa underground church. Duha man nakabuk ila, underground church o patriotic church. Ang underground church moto ang connected sa Rome, ang patriotic connected sa government. Ana, gipriso siya. Awa gyud kay misa didto. Unsa may imong misa nga wa man gibutang bisag gamay nga symbol sa Catholicism. Pero kada adlaw siya magmisa. Kada adlaw siya magmisa. Oh. Giunsam to niya. Ang iyang banquet di sa iyang kasing-kasing. Siya, Lord, gideprive ko sa external symbols of the Eucharist. Pero niya ka sa akong kasing-kasing, balik-balikon ti kaghalad sa misa. Ano bang gitawag bag virtual? Hilig na biataron ana, virtual. Text good. Himo magay na sa atong communication, Ginoo pa ba dili pwede. Nya karon kay naman siya deacon nga 5 na katuig nga wa gyud maordin pagkapari. Ningadto ang deacon kay magpa-ordin. Nasuod naman sa niya mga guards, anangaon sila. Wa na kanang hapa-hapa, wa na. Gimbitar po nila ang mga guards nga mga nagbantay, mga sundao, ngaon sila dito. Nya ang katong deacon kaila mami ato,
Nipunit ko no siya sa kanabang naman nila murag siupaw no ana wala isuwa. Pagpunit niya dito, ang obispo ni pikas og siupaw. Siya Reverend, kanila imo. Siya Bishop, di naman ko. Siya, this is different. Mao na to ilang Eucharist ang pagpikas. Og na-ordain siya pinaagi ato. Di mamumto. Dili lagi nas kasing-kasing. Dili na itabo. Muna idiguli ni Musbalay, ayaw isalig ang imong pagtuo ngadto sa imong bana. Ayaw isalig. Diha sa imong kasing-kasing, diha puy ang imong pagtuo. Kung ang imong bana, animal na gyud kayo, ay pag-ingon nga kinsa man sa dili matakdan ana. Patakdi siya sa imong pagtuo, dili kay ang iyang ka-animal mo, mutakod nimo. Di ba? Muna gibuhat ni Monica, love, tinakdan na itani. Ang iyasang bana, pagano sad, sikad-sikaran pa siya makita ang nagrosaryo. Sige lang yung gampo. Ang resulta, ang iyang bana, nahimong Katoliko. Ang sunod, si Agustin, nahimong Katoliko. Takdan yun na dugay. Tinakdan na ita. Pragod anang kandila agad. Anang kandila ba? Magsiga. Iduol ni mo ang papel. Kinsa may matakdan? Ang papel. Masunog. Pero ihapak ang papel. Yan ba? Ihapak ba? Kung sa may mahitabo, paong ang kandila, pero idool. Maura sana siya, imong anak, buangon kayo. Dool. Ay, hapak ka. Mapaong man. Dool. Sikit ba? Sa sigin yung sikit-sikit. Basta lagi, matakdan gina. Kana, kung na kay personal commitment. So ayo, sikit sa pare. Sikit. Pare ba? Sige yun, bisag asang pare. Ato yun. Ato siyang kwarto. Ato yun. Tanawa, di ba? Takdan juga. Liwat gus pare ini gawas. Magtako doy. Basta musikit pero maghinapakay tadi mutakon mga bunog ta. Muna ang katong danghag nga mga virgins wa kasod kay ngano man gisalig nila ang ilang pagtuo sa ilang kuyog. Gay mi bi, gay mi ana inyong lana bi. Sa dili pwede mahurot sa ding amo. Di na paigo. Pangita lang mo dito sa gawas. Mo itong nanggawa sila kay mangitag supply sa lana. Wa na. Pagbalik nila, wa na. Di na sila kasod. Kay gisalig man nila sila sa kitaw. Ingon, naabit gadabit ang lana. Mga buangon ba? Ngayo lang niya tana. Buta na uban ko ng mga bana. Nimba ta. Ingon na yung bana. Ampol ako nga to day. Iapi lang ko. Sing hapyods manok. Nga to lang. Siging inom. Ay, apil ako gampo ha. Lasa karong simba. Patay ka diha. Ang pare sa rin, iampo lang ko ninyo ha. Malangit ko. Kining kulikta. Ako lang ni. Inyo ampo lang. Patay na pare. Wag na ipagtuo. Pero kita gyud personal commitment. Puy-an ko ni ang akong gituuhan nga mo'y sugo sa Ginoo. Gisugo man kong magpakainahan. Matod pang Santa Monica. Hangtod ko mamatay. Inahan ko aning akong anak. Ang inahan, mupangga, muatiman sa anak, dili magsigig pangusi, dili magsigig panghapak. Diri sa imong tiyan, wadyo ka manghapak sa imong anak, iniglihok-lihok, kay mo busog-busog man, Di ka hilom, pagpuyo ba di ka ba? Di ka, magana-ana ra ka, hinahinayon ra na ni mong gunit. Nya, kung ang imong anak, muragan nig mo aksyon o ganang muspating ka, kay murag ma-aksyon sa kahog, kung sa may buhaton sa inahan. Di mo panggunit yung buanga ka. Dili ay, muhigda. Bed rest. Kay atimanon gyud ang anak. Di gyud pasakitan. Dili gyud dagmalan. Gani, di naman mo magsulob anang piting kaayong kanang hugot. Duster. Aron dili siya mapiit. Nganong inigawas inyo namang lubagon ang dunggan. Nganong inyo namang hapakon. Tubag. Kay nawa ng inyong pagtuo na kanang bataa. Hinatag sa Dios. Gasa sa Dios, presensya sa Dios. Di ba? Wagid mo isa nung sanong. Sige na. Nindog na ta.